Let all the earth rejoice. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong iampo nga ang kalibutan, ang tanang katawhan makat-on unta o magpabilin nga maghigugmaay sa usag-usa aron makabot ang tinuod nga kahusay, kalinaw o hiling sa atong lawas o kalag. Ang ato sang mga benefactors and donors nga kanunay nahigugma nato pinaagi sa ilang pagpamalit aning mga slots, hatagan unta sa tinuod nga kaayuhan o kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among magbubuhat ug mag-aagak, himua nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga labi pang importante. Apan ang labing maayo sa tanan, mao kining musunod nga paagi. Mahimo nga makasulti ka sa nagalaing-laing pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel, apan kun wala ako'y gugma, sama ra ako sa masaba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagkagingting. Bisan may hiyas ako sa pagwali nga dinasig ug makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago, bisang magpagtuo ako nga makapabalhin sa bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailubon ug maluluyon, ang gugma dili masinahon ni tipasikat o garbuso, ang gugma dili bastos o hakog o sukanon, ang gugma dili madinumtanon, ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuuran. Ang gugma mapailubon, matinuuhon, malaumon, ug mulahutay gayud. Ang mga dinasig nga mensahe lumalabay lamang, ang mga hiyas sa pagsulti mawala, ang kahibalo mahanaw, apan dili gayud matapos ang gugma. Kaya ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit, apan kun ang hingpit moabot na, kadtong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako, ang akong sinultihan pagbati ug paghuna-huna binata.
Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magbinata. Ang atong nakita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin, apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang, apan mahingpit ra unya kini sama kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Pagkakaron kining tulong magpabilin, pagtuo, paglaom o gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyahan. Bulahan ang katawhan nga gipili sa pasalamati ang Ginoo diha sa alpa. Sa lira nga napulog kuldas, awita ang iyang mga pagdaig. Awiti siyag usa kabag-ong awit. Ayuha pagkablit ang mga kuldas, uban sa mga singgit sa kalipay. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron kay matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugma siya sa husto ug matarong sa kaluoy sa Ginoo napuno ang yuta. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyahan. Bulahan ang nasud kansang Dios mao ang Ginoo. Ang katawhan nga iyang gipili alang sa iyang kaugalingong kabilin. Ang imong kaluoy o Ginoo maania unta kanamo nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyahan.
Ginoo nga anaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, karon sa unsa ko itandi ang katawhan niining panahona. Sa unsa sila nahisama. Sama sila sa kabataan nga nagyampungad sa merkado. Ang usa ka pundok mosinggit ngadto sa laing pundok. Gitugtog na namo ang huni sa kasal apan wala kamo mosayaw. Giawit namo ang alawiton sa paglubong apan wala kamo magminatay. Mianhi si Juan nga magbubunyag og nagpuasa siya og wala mo inom og bino apan kamo miingon giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao og siya mikaon og miinom apan kamo miingon tan-awa kining tawhana ulit og palainom siya og higala sa mga kobrador sa buhis og sa mga makasasala. Apan bisan pa niini ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang gisintro sa atong unang pagbasa mao ang explanation mahitungod sa gugma. Lingiyay mong tupad ing na ganahan kang mahigugma na kitang tanan nang inahanglan kitag gugma. Pero ang sakto gidi ay nga kitang tanan mo practice sa paghigugma. Matod pa diri sa unang pagbasa, ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga paagi. Mahimo nga makasulti ako sa nagkalain-laing pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel apan kun wala ako'y gugma sama ra ako sa masaba nga agong og sa piyang-piyang nga nagtagingting. Yan, ingon na sa siya, bisag may hiyas ako sa pagwali nga dinasig, nga nang attractive kay muwali, nya makabaton pagyog kog kahibalo, nga makasabot sa tanang tinago, mamemorize ang tanang versikulo, wording sa Biblia, kay portig yung brayta. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin og bukid, gamhanan kay ka, makaayo kag basakiton, bisag ka na pang namatay, mabuhi tungod sa imong paggamit sa ngalan sa Ginoo. Apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. So unsay naghatag nato og balyo or bili? Unsa man? Wailain gugma, kanang atong abilidad, kanang atong gahom, kanang atong honor, kanang atong wealth, kanang atong mga talents, pulos na way kapuslanan basta way gugma. Niya pa mangigibutan niya diri, bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako ug ipasunog ang akong lawas. Sunan kana kanindot ana no, panghatag ang tanan. Ako makaingon jud ko dako kay kag balyo basta manghatag kas tanan. Palitan ning atong slat, hutda ginig palit, ibaligya ang imong balay og yuta nya mga sakyanan nya ipalit og slat, di ba mo hapa gyud ko si yuta, moingon ko pagka grabe hagid nimo. Pero bisan pa kunog buhato na nato, matud pa ni Kristo, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Muna
kanang sigig panghatag, labi na panahos eleksyon. Portig yung kusuga manghatag, mangadto pas mga suok-suok, mga lamano, ana mga bulingon, kay kamot, kana mga pobre kaayo, nga mga bata, kugos-kugoson, unya pa picture, apil pagkaon, budol-budol, anang naang mga tao nga standby, mudaig dayon ta, mubutar dayon ta, pero wa di ito'y gugmas ilang kasing-kasing, wa na'y kapuslanan. Tanawa ning nahitabo sa tong Pilipinas karon. Hasta sa tibuok kalibutan, ilaron rata kay kining mga buhata kun wa gyoy gugma way kapuslanan. Ngano man? Nganong wa may kapuslanan para ni Kristo? Matud pas ebanghelyo, kung wa gani gugma ang kasing-kasing, mura gitag mga bata nga naa nagyampungad sa merkado, nag-standby ba? Kana mga bata bitaw nga wa ka eskwela, nga naa ra gyud mag-taxi sa panadiyan. Ana ra gyud sa merkado ba? Kita mo mga bata sa merkado? Awa mo kita. Ako sa una, dadon ko des tabuan ni mama, gamay pa mi, dadon man ako may dadon kasagaran. Niya mamalit sila ngadto, ibilin ko diha sa katong tindahag asin, kanang naisakanan padung sa babaw, das tabuan am nay murag rampa padung sa babaw. Yang nanay na nindag asin diha. Ito kisay nga nato si nang awang amot buhi pa baka to, pero tiguang naman to atong gamay pa kung bata karon tingayo ana to. Nang awang anha ko ibilin. Nya kana sila sa mama basta mamalit gani, portigyong dugaya mabalik. Anang ako kapoy kay sige lingkod, barog naman, lingkod naman. Di ko mulihok kay mo mama, ay nigbiyay, ay nigbiyay. Mo abot ito mga batang mga bulingit kayo. Mga bala, bata pang bulingit pa. Sige, ay, anak-anak ko, duko lang ginako, patay ito korona. Hadlukan ako ng mga batang bulingit lagi. Suroy-suroy das merkado ba. Maon ang mga bataa nga matod pa ni Kristo, wa gyud magkasinabot. Ang usa motukar og sayaw, di manayaw ang pikas. Motukar sa og kasubo ang pikas, di san maghilak ang pikas. Nga naman, kanya-kanyang sana sikap or kanya-kanyang diskarte para ragyod sa kaugalingon. Faction. Mao na basta way gugma. Unsa man ning gugma di ay? Gi-explain dayon diri ni San Pablo, ang gugma mapailubon o maluluyon. Kumusta mga to mga leaders ron sa simbahan o sa gobyerno? Mapailubon ba o maluluyon? Pagkadaghan sa gibahaan, pagkadaghan sa wa nay gikaon, pagkadaghan sa way balay, pagkadaghan sa mga masakiton nga way ikagasto, pagkadaghan sa mga estudyante nga gustong mo eskwela way ika-eskwela. Doon na ba'y naluoy? Kadaghan sa mga makasasala, wa ba mag-away, wa ba ta magpinatyanay, mapailobon ba ta sa usag-usa? Ilingay mong tupad, ing na taas kag pailob. Na taas kag pailog. So kana di ayng gugma mao day nay basihanan nga mahimot ang mapailobon og maluluyon. Imagine og kitang tanan, labi nas mga leaders nato sa nasod, mapailobon ta og maluluyon, maggubat ka ta, mag-away ka ta, mo spend ka tag billions of pesos para aning mga away-away nila. Kana tubaga. Ang gugma dili masinahon ni tigpasikat. Dili masina di sa tigpasikat. Kanang masinahon tigpasikat man sana. Kumusta ato mga leaders? Di ba masinahon? Dili tigpasikat? Gipang-post sa social media sa wapa sila mulingkod, ordinaryong tao, karon nga nilingkod na pagkamahala og mga gamit, pagkadagkuag bili sa ilang balay, sa ilang mga sakyanan,
Pero kaniadto nga wa pa kalingkod sa posisyon, sus, ordinaryo kaayo. Kaniadto wa pa mapari, pagka pobre, sukad lang na pare, kamo na lay sumpay. Ang gugma dili garbuso, ang gugma dili bastos, dili hakog, dili sukanon. Kana ding bastos, no? Dili nang bastos lang og bakba. Bastos gyud binuhatan. Kay kana usahing bakba, amay masanang koreksyonan kay og bastos kag bakba, mura masagduol sa kas bastos og binuhatan. Pero ang grabe gyud kanang bastos og binuhatan. Unya hakog, magskuyog day na garbuso, bastos, hakog, nya sukanon. Kuyog na sila. Imong tupad lingi ing na di ka sukanon, di ka hakog. Oy, hangol kay giyuta, siging pangural, wa na lay agianan ang silingan. Na pagyoy gamay untang agianan, butangan pagyog haligi dias tunga. Pagkahakog yun. Pagkabastos. Di ba bastos man na? Kanang alihan bitan nimo ang daan sa imong silingan. Binastos na Binastos, hinakog. Unyag imong badlongon, suko. Wala ginay gugma. Nya mudagan dayon og posisyon sa katilingban. Magpailik. Labaw na gyud magpari, nya hakog kay giyuta. Pari ba hakog kay nabay pari ang hakog og giyuta? Wa. Kusga. Kamu ba hasta ako inyo jud kong kuan. Ay sa taon patuyang malangsan mo yung taon bahala mo diya. Ang gugma dili madinumtanon. Dili malipay sa dautan. Kundili sa kamatuoran. Ang gugma kuno di gyud madinumtanon. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud gidumtan karon ta sang kamot. Kana bang way gilikay-likayan, way gikalagutan, way gibungol-bungulan. Ang tanawa, upat ra kabuk ang niisa. Kamo dihang mga online parishioners. Ang atok hang mga politicians wa magdinumtanay. Ang mga pari o mga madre o ang nag-active sa simbahan, wa kay nagdinumtanay. Wa. Wa kay bakako nato. Musulti juga tas tinuod. Kaya ang gugma ko no, malipay Diyos kamatuoran. Linga imong tupad. Igna, musulti juga tas tinuod. Tinuod. Mga bana, sige magyumog-ingos inyong asawa, I love you. Musultigin mo tinuod. Animal sa kayo mustanan. Kamu mga asawa, asawan, musultigin mo tinuod sa inyong bana. Kamatuoran yun. Ang gugma, mapailubon, matinuohon, malaumon, o kanigi pinaka-importante, mulahutay gayod. Pasabot, di ay, way laing makahatag og tinuod nga kalinaw, kahiusa, og kasulbaran sa atong mga problema karon nga kalibutanon, nasudnon, og unsa pa diha, sa pamilya, og sa atong personal. Praktiso nato ang gugma, puy-an nato ang gugma. Mauna, sa atong ebanghelyo, ingon si Kristo, kita mong huwan nga magbubunyag, nga wa mo kaon, wa mo inom og mga ilimnon nga makahubog, ingon mong giyawaan. Kay kani man kung way gugma, kusog kay ni mang husga. Ano bang garbo lagi? Nya kita sad mo nako nga inom ko, tipon ko sa mga makasasala, kuyog ko sa mga palahubog, kuyog ko sa mga kobradors buhis, kuyog siya sa mga prostitute. Unsa man say gisulti? Giyawaan gyapon. Ingos Kristo, ang tinuod ang gugma, kamaong muhigugma bisan pas mga
tao nga makasasala. Muna ingos Kristo, higugmaa ang inyong kaaway. Ang tinuod nga gugma makapahiusa sa tanang katawhan, kay ang tinuod nga nahigugma dili magsapayan kung ako mabati, kung ako mauwawan, kung ako masakitan o kaha ako mamatay, basta tagaan ti ka sa akong pag-atiman, sa akong pasaylo, sa akong pagsalig, sa akong pagsuporta. Tagaan ti ka. Nindot no? Sige, katapos ang lingi sa imong tupad, ing na maging sino ka man, mamahalin kita. Sige, inga. Sige na. Sus, kanindot ka kung ang atong mga politicians dinhis atong nasod o sa laing nasod, muhunong na sila ining away, dinumtanay, dinautay, pagkanindota ka kung banos na gyud ang paghigugmaay, pagpasayloay, ang pagsuportahay, baka nang suportahan nimo ang mga maayong buhat sa imong kauban nga leader. Dili kay dauto nimo tungod lang kay dili mo kaubag partido. Dili lang kay imong gubon ang iyang gibuhat tungod lang kay dili mo parihas og standards. Mahitabo biasa na din sa simbahan, biktima baya kanunay ang katawhan, ang mga parishioners, ang pari karon maghimog ingon ani, inigabot na sa bagong pari, iya na sa tong gubon kay maghimo na sa siyag iya. Nahitabo sa na din sa atong simbahan. Dili na hinuong kayo grabe kay mananghid naman ron dito sa atong obispo sa committee nga gi-in charge, pero pag dili mananghid moingon lang dayon, buot mo na ako'y pari din nya mura bagpila siya katuig diya mapari, pila man katuig, labing dugay unom katuig og ma-extend gamay, ma-extend gamay. Mausad ang mga politicians, ako'y barangay kapitan, ako'y mayor din, ako'y gobernador, ako'y presidente. Mura ra bagyong pilak siya katuig maglingkod diha. Mao nang dunay succession, nya doon na sa doon tay continuity. Doon ay pag-preserve unsay nindot. Ang atong hunongon kanang mga bati, kanang nakahatag og kadaot, sama ang graft and corruption, kanang naang drug addiction, kanang smuggling, kanang naang sa pelain, illegal mining, illegal logging, illegal fishing. Mao man ay mga angayng hunongon. Pero kanang mga proyekto, farm to market roads, mga bridges, mga flood controls, ato ginang ayuhon. Kanay padayonon, ato paganing panindoton, bahala nag mga hurot atong kwarta para diha. Kanindot unta no? Kaning ato rong simbahan dinhi, ato man sa nindot ba ni? Tanawa unyag mapulihan ko dire. Doon lagi mo puli dinhi nga gubon ning tanan. Okay ra ninyo? Ayaw kay magkaaway ta. Ipaguba lang, ipaguba gyud. Paguba. Total siya may manubag sa Ginoo. Kita nga naghimo ani, apil na mo mga online parishioners nga countless of you ato lang dawaton kung doon nagoy yawanon nga mo anhi dinhi kana bang dili mahigugma ba, dili mo preserve ang atong gubon kanang atop nga nagto, kanang kisami nga hapit na mga tagak ato ginang ilisan, kanang kurente nga way hapit o nata kasabot og hain na ning koneksyon, wa na tay klarong wiring, wa na tay klarong lingkuranan, kanay atong ilisan. Atong bungbong baro nga buslot na, kanay atong ilisan. Unsay gubaon, unsay dili makahatag og kalipay og kasiguruhan sa atong isig katao, maunay atong ilisan. Pero kanang functional, kanang makahatag og kaayuhan, sistema man o mga buhat atong padayonon. Mauna ang gugma, kay ang gugma dili malipay sa dautan, malipay gid siya sa kaayuhan o kamatuoran. So salamat kay ninyong sigig palit og slots dinhi. Nahigugma gyud mo. Congratulations ninyong tanan. Padayuna na di gyud mo magmahay. Nya kamo sang mga scammers maghinulsol na sad ta ay sa kay mo patuyang. Mao na kamo sang mo donate dinhi
subaya gining atong YouTube channel ug ang atong mga online masses kay naa dinhi ang atong gitawag og official information aron mo padamo dinhi kwarta dili mo maabiktimas mga scammers. Siguro agyod kinsay atong official contact persons, contact numbers o contact account numbers. Ato nang ipakita dinhi kana gyung inig kanta sa atong offertory song aning atong online mass o sa atong final song. Kana lay tan-awa kay makakita mo og laing ibutang dihang number nga wa aning panahon na og magduda gyud mo hala tawagi ginang nambera nya istorya-istoryaha siguro ang taga San Vicente Ferrer Parish gina og di gani tawagis Padresiano ako o kanis Remedios Ocaba, Hinara Laborte, Edna Barusa, Bernardo Jacobi, mao ning mga ngan nga inyong tawagan aron ma-confirm kung tinuod ba na. Pero kanang sa tuingan aning scammer nga magsigig pang scam, sa tuingan na to naana gasigig na siya balik-balik karon ana siya na biktima karon bago wa gyud gugma siging pamakak siging pangdaot para lang makakwarta. Luoy kayo, no? Ana mo na yampo sa nato sila. Lisod yun kaayo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. O kinsa maning maong katawhan, ang katawhan nga naghigugmaay, ang katawhan nga nagsigi og bansay sa paghigugma sa iyang isig katao. Manindog na ta kamong nahigugma. Mga igsoon, diha sa diwa sa pagpenitensya, pangayoon nato ang Dios nong panabang ug mahigugmaon kitang moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan padayong mulipang ug mukabig ug mas daghan mang mga tuuhon alang sa kasaulugan didto sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga adunahan ug mga kabos managsamang mutubag sa tawag sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga matinud-anon kitang mutubag sa tawag sa paghinulsol, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga kitang tanan manaad alang sa kausa sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay diha sa pagtuo, magpuyo didto sa puloy-anan sa Ginoo, ug magsadya didto sa bangkete sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom og mahigugmaon nga amahan, dawata kining among mga pangamoyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghogi ang mga pagampo sa imong katawhan ug dawata ang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi, magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan ang anak sa mga langit, pagdahil ko ng iyong ngalan, muabot ka na ang iyong giharian, matuman ang iyong binhi sa yuta, maimong salangit. Pagkalan mo na sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Magpasaluhan kami sa mga sala, maingon na kami nagapasalo sa mga nagasala kanamo. O dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, inunualuwasa kami sa hanagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kung sa kungalan kamu magkapundok, nahiusa sa pag-igugma, nagabuhat kamu sa akong isugo. Ako kaninyo makiguban. Ug ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga imong gihatag kanamo, mag-agak unta sa among mga hunahuna o mga buhat, ang imong espiritu magtultol unta kanamo, diha sa dalan nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usa sa ato mga nindot nga gasa nga nadawat karon mao ang Dios non nga kahiusa, divine unity. Nya mahitabo ra ni kon maghigugmaay gid ta kanunay. Salamat sa nahigugma nato og nagpadayon sa pagpamalit sa ato mga slots. Ang atong SBF DAG para sa kumbento niabot ng atong halin og 38,722 ka slots. Naapay 21,278 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nya doon na sad ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 236 ka 16 slot challenge. Nya ang atong CTU katong para nato ipanghatag unyag bugas karong buwan sa Oktubre o pagpanghimog mga balay sa buwan sa Nobyembre, ang atong halin iabot nag 8,994 slots, naapay 61,906 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot ranisiya. Nya doon na ni 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge, kadawat na sa tag 40 ka 61 slot
challenge. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Usbo nako, suportahi ang atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Ang inyong unang tan-awon aron makasiguro mo nga ato ng channel ang atong number of subscribers. Mga 203,000 naman itong subscribers ron. Nya diha sad nato kuhaon o pangitaon ang atong official information aron di ta masaag ngadto sa mga scammers panahon sa pagkanta sa offertory song o sa final song. Nya ngato sang official Facebook page kaning San Vicente Ferrer Paris Liloan. Kana lang gyud inyong sundon to avoid nga mabiktima mo sa atong mga kaigsuonan nga dili pa kayo mahigugmaon. Ang atong pista sa segunda patron himuon nato sa October 12. Nya magsugod ang atong nobinaryo sa October 3. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon nahiusa kining lungsod sa